100-fold. The cross of Jesus Christ in our ancient shores is now 500 years cherished gift to all. He has given us faith, a gift to love and to share. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mana usab kanimo. Mga igsoon, padayon tang magampo ngadto sa Ginoo dinhi ning misa nga masulbad na ning pandemic, mahatagan og maayong epekto ang paningkamot karon sa atong mga opisyalis sa nagpasiugda niining atong pamakuna. To sang iyampo ang atong mga benefactors and donors nga unta mahatagan sa ilang mga grasyang gikinahanglan karon sukli sa ilang pagkamanggihatagon. Ato karong andamon ang atong kaugalingon, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalag kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, kansang grasya, naghimo kanamong matarong gikan sa pagkadautan ug bulahan gikan sa pagkamakaluluoy. Tan-awa ang imong mga buhat, dawata ang among mga halad, aron kami nga naghupot sa katarong tungod sa pagtuo, dili kawad-an sa kusog sa pagpadayon. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon sa mga buhat sa mga apostoles. Human sa taas nga lantugi, mitendog si Pedro og mingon, mga igsuon, kamo nahibalo nga kaniadto gipili ako sa Dios gikan kaninyo aron magwali sa maayong balita ngadto sa mga dili Hodeo. Aron makadungog sila niini ug mutuo. Ug ang Dios nga nasayod sa kasing-kasing sa mga tao, mipadayag nga gidawat niya ang mga dili Hodeo pinaagi sa paghatag kanila sa Espiritu Santo, sama nga kita iyang gihatagan niini. Wala siya'y gipalabi tali kanato og kanila. Giputli niya ang ilang mga kasing-kasing, kay mituo naman sila. Busa, nganong palaguton man gayud ninyo ang Dios, pinaagi sa pagpasan sa mga magtutuo, ug mga palasunon nga sa atong mga katigulangan, ug kita mismo wala makahimo sa pagpasan. Timan ininyo nga sila sama kanato, nagtuo ug naluwas pinaagi sa grasya sa Ginoong Hesus. Naghilom ang tibuok pundok samtang namati sila kang Bernabe ug kang Pablo nga nagtaho sa tanang mga katingalahan ug mga milagro nga gibuhat sa Dios ngadto sa mga dili Hodeo pinaagi kanila. Paghuman nila sulti miingon si Santiago, pamati kamo mga igsuon. Bag-o pa lang gisaysay ni Simon ang unang pagpakita sa Dios sa iyang pagtagad sa mga dili Hodeo pinaagi sa pagpili gikan kanila
ug katawhan nga alang gayud kaniya. Ang mga pulong sa mga propeta nahitakdo gayud niini, sumala sa giingon sa kasulatan, human niini mobalik ako, nag-ingon ang Ginoo. Ug akong pabarugon ang napukang balay ni David. Patindugon ko kini ug tukuron ko pag-usab. Mangita sa Ginoo ang ubang katawhan, ingon man ang tanang mga dili Hodeo nga akong gitawag aron maako. Mao kini ang giingon sa Ginoo nga nagpahibalo niini sukad pagayod kaniadto. Ug si Santiago mipadayon pagsulti, ang akong hunahuna mao nga dili nato samukon ang mga dili Hodeo nga midawat sa Dios. Hinunua ato silang sulatan nga dili sila mangaon sa mahugaw nga mga kalanon tungod kay kini gihalad man ngadto sa mga Dios-Dios. Ug nga likayan nila ang pakighilawas ug nga dili sila magkaon bisan unsang mananap nga gituok ug bisan unsang dugo. Kay sukad pa kaniadto ang balaod ni Moises gibasa sulod sa mga sinaguga matag adlawng igpapahulay ug sa matag lungsod giwali ang iyang mga pulong. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Isang yaw ang iyang katingalahang mga buhat ngadto sa tanang mga nasud. Isang yaw ang iyang katingalahang mga buhat ngadto sa tanang mga nasud. Awiti ang Ginoo ug bag-ong awit. Awiti ang Ginoo kamong tanang kayutaan. Awiti ang Ginoo. Dayga ang iyang ngalan. Isang yaw ang iyang katingalahang mga buhat ngadto sa tanang mga nasud. Ipahibalo ang iyang kaluwasan sa tanang adlaw. Iasoy ang iyang himaya diya sa kanasuran. Diha sa tanang katawhan ang iyang katingalahang mga buhat. Isang yaw ang iyang katingalahang mga buhat ngadto sa tanang mga nasud. Ingna diha sa mga nasud ang Ginoo Hari. Naghimo siya nga malig-on sa kalibutan aron dili matarong. Nagamando siya sa katawhan uban sa kaangayan. Isang yaw ang iyang katingalahang mga buhat
ngadto sa tanang mga nasod. Kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ko ikaw. Si Jesus maingon sa iyang mga tinun-an, nahigugma ako kaninyo, ingon nga ang Amahan, nahigugma kanako, pabilin kamo sa akong gugma. Kung tungano ninyo ang akong mga sugo, magpabilin kamo sa akong gugma, ingon nga ako nagtuman sa mga sugo sa akong Amahan, ug nagpabilin sa iyang gugma. Gisultihan ko kamo niini aron mabatunan ninyo ang akong kalipay ug mahingpit ang inyong kalipay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daig ikaw, O Kristo. Murag sayon raman kaing sabton ang atong Ebanghelyo, no? Sayon lisod. Sayon. Muduko mamug pangutanon. Ang gihisgutan gugma. Nya ningon si Kristo, pabilin mo sa akong gugma kay ako nagpabilin sa kus gugma sa akong Amahan. Nya ako nahigugma ninyo, ingon nga ang Amahan nahigugma nako. So diin gasugod ang gugma gyud. Dito gyud sa Amahan. Way gugma nga nagsugod diri. Ang gugma gikan sa Amahan gihatag ni Hesus, gihatag sad ni Hesus ngan hinato. Ang problema na lang ato basad kaning ihatag ngadto sa uban. Mao na dakong problema diha. Mao nang donatory tema nga gifted to give. Nya the greatest gift nga gihatag sa Ginoo nato mao ang iyang gugma. Pero pagka wa gid natoy ayo, di kita ka mao manghatag og gugma ngadto sa uban. Sagaran gyud. Example lang dinhi misa ba, dinhi simbahan ba? Unsay timailhan nga ang mga tao or kanang duha ka tao, babae baka og laki or puro baka laki, naghigugmaay, maglagyo o magdugol? Ha? Kusga? Modugol. Ngano man tag manimba ta dinhi simbahan, mag-ilog magyog palayo. Tungod kay wa mahigugma. Ayon lang mo diha pagliningi ay kay parihar kitang tanan. Mao bitan ang akong giingon nga dinhi sa atong simbahan kun mahimo o gihangyo ginanakog maayo nigabot nimo simbahan pangita gyud labing duol nga lingkuranan sa altar kay di adiring Ginoo dili ang pare ang Ginoo niya sa altar nya paduol ug musimba ka paduol sa imong gihigugma. Kay way nahigugmang mo palayo sa iyang gihigugma, mo bitaw ang Ginoo layo kayo tuas langit. For God so loved the world, ni anhi siya sa kalibutan, aron mo puyo o banato kay nahigugma lagi siya. Di pwede ang gugma magpalayo. So kamong nagpalayo, mga wa mo'y gugmas Ginoo. O kinsa may inyong gihigugma? Ang kontras Ginoo nga mao ang yawa. Unsa may gigamit sa yawa? Garbo. Unsa man ang garbo? Self-centered. Unsa man gugma? Other-centered. Tinaw na? Uy. Anya, magsige lang yapon mong palayo. Di lang yapon mong paduol. Garbo. Garbo na. Tanawa ng banag asawa nga mga pagarbuhon. Lagyo. Magbuwag paghigdaanan.
Tanawang pari og madre nga dili pagarbuhon, dugol. Bitaw. Pero naghigugmaay. Oy, mauna karon kita. Nya gawas pag yun nga maglagyo ta. Maglagyo ta. Ato pag yung butangan og ali. Muna nang kinuralay. Muna ang kanang kural. Permanente na akong topic. Tungod kay ang kanang kural, ang number one nga meaning ana ay kog disturbuha. Ako ning property. This is my place. Do not disturb me. Mao na siya meaning. Ang gugma, magpadisturbo. Ang Ginoo nga tuas langit, na disturbo sa atong mga sala. Maong ni anhi siya sa kalibutan. Nya ang gugma nga ni anhi sa kalibutan, gidisturbo, gilatos, gilatigo, gilansang sa krus. Wa niya tagai og limit ang pagduol ngadto niya. Hasta gani ang mga mupurong-purong og tunok, muluwa niya, mutamparos niya, miduol niya. Open kita, hala pangural gyud, pangural. Hala sudlag gyud kuno ng kural, di ba pusilon ka. Nya makihaton nimong kuan, katong ni pusil nimo, ni patay nimo. Dili kay naa na sa tay balaod nga private domain. Nya imo nang mo intrude ka diha nga way permission, self defense, pwede kang patyon. Di nimo makihat. Nya sama na gugma na dili. Oy tubag. Pwede sang gugma. Pero gugma sa kaugalingon, gitawag na siya garbo. Ang gugma sa uban, gugma na nga Diyos nun. Ang gugma sa kaugalingon, garbo. Garbo. Mao na diri sa unang pagbasa, ang mga Hudiyo nga taas-taas o garbo, nya sila'y nag-unas pagtuo, si Jesus usasad ka Hudiyo, ang mga apostolis, mga Hudiyo, pag-abot na nila ngadto sa mga pagano, ila nang gipugos ang mga pagano na kung mapamimbro mo sa among Kristiyano nga kapunungan, kining Katolikong kapunungan, pagpatuli mo, sundami. Nga mo na itong galalis na sila. Tanawa karon na malandong sila sa Espiritus Ginoo, unsa may gipatigbabaw, niingon dayon ang leaders, mga apostolis, sila si San Pedro, San Pablo, sila si Bernabe, yung sila, dili na to pabugatan ang atong isig katao. Ayaw pabugati. Di ta magsigig hatag nilag palasunon nga bugat para nila. Ang atong ihatag, unsay gihatag sa Ginoo nato. Nya gitagaan man sila sa Espiritu Santo, bisag wa sila tulia. Di sa ato pa, di na kinahanglan mo require pataana. Di ba nindot kayo nga ko ano? Tanang usahay ingnon ko, Pader, magbutang tag dress code dihas atubangan. Dress code ba? Na kung dili gani ka magsulob aning sinulobana, di ka kasod. Ana, nindot baya sa dunta? Kaya na masagoy uban din magsulob na malangsag spaghetti. Ana ba? Aw ganahan manong ko magtanaw ana kay panagsara ko kita ana. Nasa uban din magsulob, mag-short pa. Tingon nasa uban, fitting kayo, miniskirt pa. Naman gimodero gingon ana. Inoon malipay gyud mi anang mga pare. Labi nagmulingkod anang kilid-kilid nya mo tinambi dayon. Inspired kay mi ana. Mayawaan ko din among utok. Nya ingon, "Hey, butangan na to diag dress code." Ningon ko, may sa tinali, pero sa second thought nako, pastilan og ang niduol sa simbahan, usa ka prostitute, nga wa pagyud makaanhig simbahan. Wa gani siya kahibaw unsay mga pamaagi simbahan, pero ang iya yung gitan-aw nga ang simbahan dangpanan sa mga taong gustong magbag-os kaugalingon. Nya ang iyang gisulob, katong gisulob niya dito sa KTV bar. Kaya wa man sa sila insinina. Nga naanad sa siya ana. Nya inigsud niya diri, uy, lakaw. Ay pag diri. Di na pwede imong gisulob. Anaon ka.
Hasta lagi bagyan pare pag yun moingon pag yun ko gawas kay di na saktong imong gisulob. Iniglakaw niya moingon siya, asa pa man ko paingon. Adto ko sa mga drug lord, binuangan lang ko sa akong amo, giabuso ko sa among pamilya, gisalikway ko ni ari kog simbahan, di ko dawaton, asa pa man ko paingon. Adto na lang ko spisi og ihigot nako sa kahoy or sa akong sagbayan og akong tuokon ang akong liog kay wa naman ko'y kapuslanan. Sinalikway naman ko. Muna, kamong mga na nag-short, nag-spaghetti, ngari mo simbahan, ang pari mo accommodate ninyo. Oh, mag-istorya ta, magtabi ta, mag-sharing ta. Basin pa day, sunod ni mong simba, spaghetti na lang, pero long pants na. Nya, tabi gyapon ta, istorya gyapon ta, basin ba ya sunod? Wala na dyan kayo spaghetti na. Blouse na yun nga tarong. Ang pasabot lang nako ba, ang gugma mo welcome, mo dawat, bisan pa sa dili na angay dawaton. Og mao na ang punto sa mga apostoles, ato silang dawaton nga dili mga tinuli. Ang importante nga modawat pud sila sa pagtulunan sa Ginoo. Og kung sa may pagtulunan sa Ginoo, ang paglikay sa sala. Kana gyud mo importante ang paglikay sa sala. Ug maunay atong sintrohon ang sala. Unang dinhi paborito kay na nakong sala kana gyung kabit-kabit, premarital sex, puyo-puyo. Kana mao man aroy mga sala ang dagko kayo nga usahay mura na lang bag ordinaryo. Agag mayra man ang sala kanang ingnon ka nga ay mo pagdag bata nga ri sa simbahan, pero balaod gyapon na siya nya inyo maginang supakon. Sige na lang, okay ra na siya, adara na siya. Di man na makapa-impierno, makapa-COVID lang na usahay. Ay kana mga tiguang ayaw na muganhi simbahan, alisod kay nas tanan. Sige, ma-COVID ra bitaw mo, mamatay ra bang gyapon mo ana. Abisan pag di ka mutuman, matay ra man gyapon. Pero kana yung sala, mo gina importante. Unya sa pagdani mo bata dinhi, kun ang imong tumong nga mosupak gyud kas balaod, nakasa na ka. Kung sa imong pangidaron nga gibawal pa pag-anhig simbahan, nya mamugos gyud kag anhi, kay di gyud ka mutuan na nakasa na ka. Mo nay punto diha. Anong tutok na muna kong hait kay tinanawan. Gatuo mo di ay nga, di ko mo dawat ninyo nga mga sadaan dagko, nga sadaan man sad ko. Pero magtinudlo ay ta, nga ang sala, peligro kay na. Parehara ko nagana, makadawat bang ko nimo nga prostitute ka, makadawat ko nimong nangabit ka, pero sa imong pagpangabit, wa ka kakasa. Sa imong pagka-prostitute, wa ka makasa. Sa imong pagka-drug addict, wa ka kakasala. Kay basig gidawat ka, pero ikaw mo'y wa mo dawat sa Ginoo nga gustong mulimpyo nimo. Mao na ang resulta, si Jesus gilansang sa cross. Ngano man kay ang kalibutan gihigugma sa Dios, apan ang Dios gisalikway sa kalibutan. Ang matag tao gihigugma sa Dios, apan daghang mga tao misalikway sa Dios. Kamo din hiron, nahigugma mo sa Ginoo. Di mo musupak og balaod. Mao na. Niingon diri si Kristo, nindot kayang gibutang. Gisultihan ko kamo niini aron mabatunan ninyo ang akong kalipay ug mahingpit ang inyong kalipay. Tanawa ha? Ug motuman ta sugo sa Ginoo, mahingpit ang atong kalipay. Kana mga tao bitaw nga kusog kayong motuman sa sugo sa gugma, malipayon kay nagnaong sama ng sugo sa gugma nga pasayloalan nang nakasa nimo, kapituan kapito, kung tamparoson imong pikas aping ipatamparos lang sang pikas, nya kung naay mo kawat sa imong butang ayaw nagbawia. Nga mga sugok na sa Ginoo, kung naay mo huwam nimo ayaw nagpaningla,
Nya kung naay balay, pasudlas inyong balay, pakana ang gigutom, mga buhat manis gugma. Abuhatan ang tanan o. Di ba ang imong naong malipayon kayo? Oh, pero supak ka na. Sugdig supak. Ingon nga ayaw mo pagdagbata, magdadyo kag bata. Kusmod kay kag naong iguman. Kay sigihan man na kog hisgot dire. Nya daan pagyud ko. Lagi na. Kusmod kay kag naong iguman na labi na gyud pagawason ka. Na siya. Nya ingon kamo mga tiguang labi na nang galisod og lakaw ayaw na mo ari diri. Moingon ni kakawa sa respeto ning paria. Mga inana ba? Ang madisturbo gyud ka kay mo supak bang ka. Mo na ha. Magtinabangay tag maayo. Ayaw mo pag supak-supak. Onya kusmod kag naong. Ngano man musupak man. Kusmod kag naong. Pag supak-supak. Labi na gyud sa Ginoo. Labi na gyud ang sala batok sa Ginoo. Kanang mga sala nga dili na gani makita sa mata sa tao. Pagdumot, kanang kasina, kalaway, mga sala ni pamakak. Mao ni sila ang mga sala nga dagko kayo nga di makita sa mata sa tao. Gani daay mga tao karong gidaig na tog maayo pero mga bakakon, mga kurap, mga kusog mo patay og tao, kusog mo daog-daog og tao, di na takakita ni ana. Pero ang Ginoo nakakita ana. Karon makita man nato, bata, ana, kita man na tiguwang, kita man na siya. Kanang salaan mo makapaimpierno gyapon na. Pero kadtog yung di makita mo gitoy grabe. Kaya nga naman magpadayon man ka. Bisan pa og ang Ginoo nakakita. Kay lagi wa tay gugmas Ginoo. Muna sa sunod pohon og buhi pa mo masimba gani mo paduol mo sa Ginoo altar. At least ba makita nga ni paduol. Ikaduha tumantas belaod. Kay nabitay nabasahan ako karon sa India kay bawo naman sad mo ana ang ilang second wave sa India terrible. Grabe yun. Ngano man usa sa analysis complacency kanang di pagtuman sa balaod. Hala, balik na sa normal. Pero stricto sila pagsugod. Pagtanaw nilang murag ni okay na, balik na yung normal. Munang doon natin gitawag karog new normal. Nga usahay, murag abnormal. Pero sige lang. O bunga nis gugma nato sa atong isig katao, buhato nato. Buhato nato. Ayaw paabuta nga mo resulta ang imong garbo ug dako kayong damage apil nas mga tao nga waon tay labot sa imong kabuang. Kana lang mga adik, siging suyop, marip nila ang ilang silingan, mapatay nila ilang silingan nga ilang kawatan na daot sa ilang suyop. Nga wa ra bagita to moapil sa ilang suyop. Mga estudyante, pamatyon lang desdan, tulison sa mga adik. Nadaot, naapektuhan sa ilang kabuang. Kita sa dinhi, basin baya. O ang ato dinhing pagsupak-supak, makaapekto sa uban. Example, kanang pagdumot, nya sige kang simba. Dinhi, ilhan kas imong silingan nga sikag simba, nya sige kag dumot. Ipanabi man ang atos uban mingon tuo man kanang simba-simba na ilay silingan nato naong nga nato simbahan tanawang batasan siya nga naman di ay ikapangutanan na nimo kana ding pare idang kasigig misa tanawa lang sana di ba mo ana so wa lang takahibaw na damage na di sila na damage na ba siging dumot ay kahangol ang nagyuta giilugan pa siyuta ang iyang igsuon pero naam na simbahan musimba mo na wa na damage na gitawag na ni Kristo og scandal, sin of scandal ana sige nagsimba pero na nagbuwag mo na siyang asawag iyang bana wa naman na ron sila magtingga na di man ka mao mo pasaylo may paskuan kanas kikuan wa na simba-simba gikulatap nas bana tanawag ni buwag ba
may pagdi na ta manimba. Ana. Ambot lang ninyo. Sige, manindog na ta. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon, atong nasinati ang pagkamaayo sa Dios busa masaligon ug malaumon kitang mudangop kaniya sa pag-ingon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, Kaluy-i kami. Alang sa simbahan ug sa tibuok kalibutan, nga magpadayon sa pagsangyaw sa gugma sa Dios, alang sa iyang katawhan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Alang sa mga kadagkuan sa gobyerno, nga ilang mapatigbabaw ang gugma ni Kristo, diha sa ilang pagpangalagad sa katawhan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19, nga makabato na og hingpit nga kaayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton, ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay, ug nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Alang sa tanang nangamatay, nga matagamtaman na nila ang kalinaw nga way katapusan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Ginoong Dios nga mahigugmaon sa tanan, dungga kining among mga pag-ampo nga among gituboy diha sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Nawata o Ginoo, tining among mga gasta, pimaan sa mong gugma, sa gupaog santusa. Tining panog, kining dino, dinamasa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, oras sa mong pagaliya, ihatag na kanamo, ulangit mong amahan. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagday paghimaya sa iyang ngalan, alang sa kasalanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios nga naghimo kanamo nga magaambit sa usa ug halangdon nga pagka-Dios, pinaagi sa minahal nga Eucharistia, itugot nga sama nga nasayod kami sa imong kamatuoran, sa ingon mahuptan unta kininamo, pinaagi sa dalaygon nga kinabuhi, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matan.
Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw, kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kayang among karaang kaalaot natapos na, usa ka kalibutan nga nagunob gibag-o, diha kang Kristo gitibuok pag-usab ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Paskos pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na nga among gihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namu
dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw ihatag namo karon adlawan. Ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Kung dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay mo man tangging harian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kadunay manaa kaninyong tanan. Manaw sab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako amay kalawat kanimo, panipamulong lamang maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Way sama ang gugma sa Diyos alang kanimo, kinabuhi giulang aron ka maluwas, kalapasan kagautan sa taong ipapas, pasay lugugma ihatag sa Diyos. Duol kaniya kay mama
kinabuhi tanawa ang Diyos pamatian kanunay maghari siya. Magampo kita. O Ginoo, tanawa nga mapuangoron ang imong mga tao og himua nga kami nga imong gibuhong sa mga misteryo nga langitnon makalabang unta gikan sa karaan nganha sa bag-ong kinabuhi diha kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluluyon ug mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot, wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunual wasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa Diosnon nga kalipay. Kanang kalipay nga di na gyud mohonong. Pero mahitabo ra ni kung higugmaon gyud nato ang atong isig katao sama sa paghigugma ni Kristo nganhi kanato. Atong update sa atong nangahalin nga slots sa Hope and Opportunity slots. Ang nahalin as of yesterday ning abot na og 3,227 slots. Pakpak. So ang atong available slots na lang karon 1,777. Tulo ka 7, no? Sige, pakyawa na lang ninyo. Gamay na lang bitaw ni kayo. Kana bitas mamas una manindaming nastabuan niya.
ang maro-maro nas mama kana mga gabi, mga kalbasa ba. Iyang ibutang dito sa bandi, jutay. Nya to des loyo akong gitalikdan ang daghan siya. Suki, tiwasa, gamay na lang kayo tiwasa. Tiwasan tapay daghan dito sa loyo. Maro sa to akong mama usahay, pero usahay sad saktom sa iyang kuan, pinaro kay mahalin man. Tiwasan lang gini. Halin kayo daghang kay ni palit ani. Suki, ana. Suki nga kadto pa may nagkita. Pero usahay ning atong sales talk mo usod-sud biya sa usahay. Bitaw hope and opportunity tag 2,000 per slot para ni sa ato mga proyekto dinhi sa simbahan. So 1,777 nalay nahibilin. Kung mo palit mo, di ra mo malangit, makatabang pagyud mo simbahan. Ang Ginoo manaa kaninyo Manausap kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug padagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Tayo'y may katungkulan at pananagutan ng kapwa'y akayin kay Kristong butihin. 500 years of jubilee, 500 years of blessings